Si Maria nigamit og response pinaagi ko sa kaawit nga gitawag natog the Magnificat, ang awit ni Maria ngadto sa Ginoo. Pero kining iyang awit ngadto sa Ginoo, basically iyang kopya ang atong salmo. Kinirong atong salmo karon nga nag-ingon, ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Gikopya ni niya kay mausad ni ang awit ni Ana. Si Ana mauning inahan ni Propeta Samuel nga gihisgutan sa unang pagbasa nga ming adto sa pari nga si Eli aron iyang ibilin ang iyang bugtong anak aron mag-alagad sa Ginoo. So pulos ni sila dunay similarity si Maria og si Ana. Si Ana dunay bugtong anak iyang gihalad sa Ginoo. Si Maria sad dunay bugtong anak iya sang gihalad sa Ginoo. Asa mo ganahang mosunod, ni Maria o ni Ana? Tubag. Ani lang duha? Kamong mga asawa, nang ampo ba mo sa Ginoo, nga naamoy bana? Sauna ba? Katong saunang dalaga pa mo. Nagampo mo, nga mainyo ng bana? Wa? Ay, imposible ha. Naay uba, no? Nataghapan lang dito sa Hagunoyan. Napugos. Pero, unsa may mensahe ni Maria og ni Ana nato karon nga kining mga grasya nga atong giampo sa Ginoo, bisag unsa pa ng klasihas grasya, madawat na gay na nato ibalik nato sa Ginoo. Mao nay mensahe. Unsay imong nadawat nga grasya, ibalik ngadto sa Ginoo. Muna kung nagampo kag kwarta, nagampo ba mo rog kwarta? Nga naamoy kwarta, nagampo mo? Huy, tubag uy. Ina lang kong wa, ina sang o. Nagampo mo ron nga naamoy kwarta? Inig kadawat ni mo kwarta, ibalik ngadto sa Ginoo. Ihog sa kolekta or ipanghatag nimo ron sa mga taong wa nay mga atop, imong palitag atop na mga way gikaon karon, palitan nimo bugas tungod sa imong nadawat nga kwarta. Nya mo na inyong ginabuhat. Oy, kasagaran nato inig kadawat sa grasya, ang kunon dayon ako ni. Nya igihan kay tanan. Wa ta maliwat ni Maria ni Ana. Si Abraham gihisgutan sa na ni Maria dinhi kay mao may usas iyang mga gibasihan sa iyang kinabuhi. Si Abraham, unsa man sanis Abraham? Nangayo pud ni siyang anak. Wa man ni sila'y anak sa iyang asawa nga si Sarah. 99 nay edad ni Abraham, mao pay pagkamabdos ni Sarah. Nya si Sarah atong panahon na 92 na edad kay manghod man diya mga 7 ka tuig. Nakaron motuo ba mo nga kanang 92 ang edad nga babae pwede nang pamabdusan og lalaki nga 99 ang edad? Motuo mo dili? Hoy, tubag mo oy. Di mo motuo? Maimpirno mo di mo motuo. Nga naman, nahitabo man ni Abraham, mituo mas Abraham, yag mutuo sad mo, so kamuron diya mga 60 pataas, ay mo kumpiyansa? Ay mo kumpiyansa anang gasungkod-sungkod, gagalisod og lakaw kay mo, pa na ay, tira pa na. Ang pasabot, grabe ang pag-value atong Abraham. Sunang kang dugayan niyang pinaabot, edad pa siguro siya 20 anyos, kaya mo na ilang tingminyo sa una, mga 20, 18.
Gikan na ng 20 anyos hangtod 99 gapaabot siya anak, natagaan siya anak usa ka buok si Isaac. Nya giingnan dayon siya sa Ginoo. Pag abot nag 12 anyos ni Isaac, niingon dayon Ginoo, ihawa ang imong anak og ihalad nga rin ako. Misugot ba sa Abraham? Sugot tayo, gida, ganyang anak nga tutong bukid nga gitudlos Ginoo, gada siyag kutsilyo, gada siyag kahoy, gada siyag kayo, ug iya yung gigapos ang iyang anak o gitungtong nas kayo niya, iya nung tandog sakos kutsilyo. Ningon ang Ginoo, op, ayalang idayon. Joke raoy, joke. Kaya ikaw sa Lord, no? Grabe, ikag-joke. Tulo ka adlaw na mong linakaw, aron mo abot niya ning bukid. Torture biya kay nang maglakaw kakuyog kasi imong anak nga bugtong anak ang pinangga kay nimo nya ihawunon day nimo nya niingon pag yun si kuan in town si Isaac mapagday nilang sakas bukid ingon tay ni anamang kahoy ni anamang kayo na ang kutsilyo asa man ang karnero nga atong ihalad ingon sa Abraham sige lang dong God will provide. Sakit kayo, no? Kanabang ikaw nga nahibaw nga ihawuno na nimo imong anak, nya ikaw pag ipangutanon. Pero si Abraham tungod kay mas gihigugma niya ang naghatag kaysa hinatag, wa siya magdumili. Kita ra ba kusog kay tang mohigugma. Ultimo ng imong saging, imong gihigugma, ang imong mga tanom, imo nang higugmaon, tanawa, giagi-ang udit, patay ang tanan. Igihan kay kanang imong balay, kanang imong atop, imong yung pintal-pintalan, agian bitang udit, gilampor na sa'yo, gilabay. Oh. Why respetos udit? Kita, mangaway kita. Makuhaan lagamay kay bunga imong kay nito, purti na nimong makayaw-yaw, hapit na lang kamo patay. Tanawa karon hasta sambag, gibunal na siyuta. Kaligo na ng sambag. Oo na, di na unta ta mawili aning mga hinatag. Di na unta ta mahigugma aning mga hinatag sa Ginoo. Mas higugmao nato ang Ginoo nga mo'y naghatag ani. Ano bang ang point lang din hiba, di ta magdinaw. Unya ang sentro nilang tulo si Abraham, si Ana ug si Maria, ang akong kasing-kasing nagmalipayon. Lahi kay nang ang imong naong nagmalipayon kaysa imong kasing-kasing. Lingi ay mong tupad. Tanawa ang naong, malipayon ba? Alipayon? Away siguro, gain artista na Muna ingon sila, the face is smiling, the heart is aching. Oh, looy kayo na. Ouch. Ay, kusog kayo magpakaroon ingnon ani kanaro mga batanon, kana mga millennials, oy, kusog kayo na siya. Hala, nagbuwag day mo si imong BF. Ngayon siya nga, ay uoy, sos, animal kayo tos tanan, animal kayo siya. Kanya, wara ka masakit. Siya, sos, masakit ang gutaw na. Igabot ito silo. Oy, mga tigpakaroon ingnon mo, manauban mo, kalit lang ambaks building. Saan may ambak mo tos building? Sige pa mo itong katawa dito. O iya ra detong kuan de ay maskara. Pare na inyong ibutang ba maskara mo diya. Ana pero ang kasing-kasing nagmasulubon. Oh, mao na pero si Maria og si Ana, Abraham ug ang mga santos ang ilang gideclare, my heart is joyful in the Lord, my Savior. Ang akong kasing-kasing malipayon. Mauni og ang kalipay na gani nga Dios nun musud na sa imong kasing-kasing bisag maigo pa kag udit malipayon gyapon ka og di jud ka mo surrender og makabot pagani nimo ang daghan pa kaing kalipay nga makalipay pa jud ka sa laing tao. Tanawa si Maria, kasakit sa nahitabo nga ang iyang anak giihaw sa iyang atubangan o gihalad. Pero tanawa karon si Maria, gasigig hatag natog dagko kaing kalipay nga bisag gibagyo ta mamugos gyud tag simbas misa de Gallo para ni Maria. Di ba? Awa mo malipay. Basta na Maria, lipayon kay ta.
Tanawa ang mga santos nga 14 taong sakita ilang giagian, labi na ni sila si San Lorenzo Ruiz, Pedro Calungsod, gipang martir na, pero tanawa ang ilang kalipay nga gikan Dios kasing-kasing hangtod karon nagsigi pagbaha sa tibuok kalibutan. Kana bitang kasakit nimo gumikan sa pagsunod sa gustos Ginoo, maunay dako kaing kalipay. Niadtong 1990, mga November pudto, nihapak ang bagyong Ruping. Inom duwa to Ruping? Dako kay tong damage si Ruping nako. Kay pagka year before ato, ang akong papa na half body paralyzed 1989. Nya magminyo tami ato sa akong uyab 1990. Bastag ni simbarong uyab nako dire. Onya kay na-paralyze akong papa, diin ko, di lata dayo 1990, 1991 lang, di okay na kayo mi. Sus, pagka November 1919, igom na akong balay sa bagyong Ruping, bungkag yun. Ano bang, ground zero yun ba? Akong papa, paralyzed pa, akong balay, bungkag. Niingon ko sa kong uyab, indefinite lang tao say, walang usay schedule. Ano sa? Mura naman siyang nahiubos, daghan naman kay nisod nga bakukang siyang hangtod na nga wa nami magkasinabot iya kong buwagan. Porte na ka itong hila ko tinudan na gina. Hapit ko ato maghikog. Porte na kong gulan ako, grabe ha. Di mo sabot. Niya pa'y papang paralyzed, niya pa'y balay nga nabungkag, porte na kong lagota atong Ruping, nako ikaw Ruping, dili lang akong balay imong gibungkag, hasta akong kasing-kasing nakayag. You broke my house and you broken my heart. Pero, wadi ko kibaw, ang ako na yung mga luha nga nagsigig agas ato, mo na ito'y hinay-hinay nga mitipas sa dalan nga dili di ko para minyo para di ko mapari o guwap atong Ruping di ko makamisa din hikaron di ba? Awag yapon mo malipay nga nakamisa ko diri, grabe na sa ninyo inyo jud kong pabalikong Ruping. O karon malipayon kay ko ang katos ang akong uyab malipayon sad kayo. Kita-kita sa mi, may sa ko, hi. Siya, inomdom kang Ruping. Nako, inomdom ako Ruping. Hindi, wasa siya maingon. Wasa maingon. Nga naman, tungod kay ang tanang kasakit aning kalibutana, basta kamaulang tang muhalad nga tos Ginoo, hasta sa atong mga kalipay, ihalad na tos Ginoo, siya ray mo panindot sa tanan. Pangita mong taong manggihatagon nga nagkalisod. Kana bang nagkamang sa kalisod niya manggihatagon kayo, maampuon kayo, pangita kasagaran hinuos mga daw kayo mao na rin nagkamang sa kalisod ang kaniadtong disakyanan karon mag-drive na laghabal-habal tinuod daghan kay naingon ana ang kaniadto nga istrikta kayo sa iyang yuta sa iyang mga tanom karon nagpangayo na lagpan sa iyang silingan nga naman matod pa diri sa awit ni Maria, gipukan niya gikan sa ilang mga trono ang hari ng mga gamhanan apan gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga way dala ang mga dato. Gideclare kini ni Maria tungod kay mao ni ang pamaagi sa Ginoo. This is the way of God. Ang mapaubsanon, ipataas. Ang mapahitason, ipaubos. Ang dato nga nahangol sa kwarta, gutumon kanunay. Tanawa ra ko na mga dato nga hangol kay kwarta. Ilhan gina nimo ang gigotom. Ngano man, daw siyang pagkaon, tanawa ng iro nga gigotom. Ilugis pagkaon. Sikmaton ka. Ang iro nga busog, kanang natagbaw na kayo, na imukaon siyang pagkaon. Di na ginamangigi mo, tanaw lang na, mangilkil pa. Pero kanang kuwang skaon mo damagoy makigbugno bisag ikaw kuwang kas kaon nya kuwao ni malaga patyon ti karon
Pero tagbaw na kay kaslitson, nya ino ka, di pa litson, luod na kayo siya. Makuha ko no, ihatag. Muana ka tanawa na mga dato, nga daw kay kwarta. Bisan sa ilang kuryente, daw kay istanan. Di gani kapasigag suga sa ilang silingan nga nagduhiraw sa kangit-ngit ni agi anang kilid sa ilang koral nga lisod kay agianan. Di gani kapasigag suga dito kay kas kuno kuryente. Nya karon dadara ba sa ilang charger dire? Manindog na tayo.